Gitumbok nga level 3 drug poser sa barangay Mactan, Dakbayan sa Lapu-Lapu, na posilan patay human misukol atol sa gipahig ng bypass operation kaganang buntag. Anang report ni Alan Domingo. Nahayad na nga way kinabuhi si Jomar Aying Gomez sulod sa bakanting Pinoyanan giduhaang gihimong drug den. Nakuha sa mga pulis ang 38 kalibreng armas de fuego ug ang mga pinakiti sa giduhaang shabu nga nagkandidad og 70,000 pesos. Matod sa kapulisan nga unang namusil si Gomez, hinungdan nga mibalos ang mga operatiba nga misangpot sa kamatayon nini. Pagkakita niya nga na ay nag-rush up na ang mga tropa. So nakasin siya nga iya din ka transaction pulis mo tungan dito siya kuan sir. Oo sir, ibunot siya. Nang nadungan ako na upat ka buto-buto din. Dire man mi nagbarog. Then itanaw ko pagkadungog na mo sa upat ka buto nang hadlok mi. Samtang giangkon sa uyuan sa namatay nga dugay nang nalabigit sa illegal drugs ang iyang pag-umangkon. Ano ko ni sir manggamit na siya. Manggamit na siya. Dugay na? Di sa kuan kay di man ko perminti ko sa mo agud. Sa pikas bahin, 80 ka mga drug personality ang misurrender sa barangay Luok, syudad sa Lapu-Lapu. Kini kabahin sa gipatuman nga uplan tukang sa kapulisan ug sa barangay. Ako di tukhang o tuksil. Yan ako ba ngutan ako sa mga tuksil kap ko tok pusil. Ya medyo hadlok lagitan sila. Mo surrender sila aron kuan po nilang pagkatao malimpyuhat. Gipadayag sa mga ni surrender nga mahadlok silang maunhan sa uplan tuksil o tok pusil. Nga, unsa inyong ikadlukan? Kanang dagan na patay ba? Mas maayo yung mo surrender. Alan Domingo, Palitang Bisdak.